Happy Pista, kining pagpahibalo sa atong Ginoo sa ulogon unta ni siya March 25. Unya natulman nga Semana Santa, the following week Easter octave man pod, mo na nga karon gyud sa nahitabo makaigsunan. Unsa ba ang mga importante nga mga mensahe nga ato usab nga mapamalandungan nining pagsaulog nato sa pagbaybalo may tungod sa Ginoo? Sama sa giingon sa anghel paglipay, ang Ginoo naguban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Kini usa ka pasalig. This is an assurance to Mary, and not only Mary is given this assurance. The people of the Old Testament like Abraham, sila si Jacob, si Moses, Jeremiah, and others, gihatagan usab nining maong pasalig. Ug kahibalo kita nga kun ang Dios gali mo pasalig sa iyang Dios nun nga plano, magmalampuson gayud kini makaigsuonan. So kana ang una nga punto nga diha sa atong kinabuhi usab, ang Dios naghatag kanato nining pasalig sa iyang lawas ug dugo ning santos nga misa. Mao bitaw na makaigsuonan ingon ang mga Bible scholars, usa sa mga basic usab nga gigamit diha sa misa kanang moingon ang pari, ang Ginoo manaa kaninyo. Di ba? So kana pasalig kana sa Dios nga siya mag-uban kanato, maanaa kanato. So kana makaigsunan magdala kana nato og panalangin og grasya. Sa mga si Maria nahimo niya ang tanan bisan palisod ang iyang nagian nga kahimtang sa iyang pagsunod o pagdawat sa misyon nga iyang gidawat isip cooperator, no, nag-cooperate siya sa plano sa Dios og nahimo gyud kini nga ang nagbalampuson nga ang atong Ginoong Kristo miabot inis kalibutan pinaagi ni Maria ug kita nakabaton og kaluwasan. So kana makaigsunan mo ta na mag-abni kanato or magdani kanato nga diha sa atong kaugalingon magkanunayan kita diha sa pagtambong santos nga misa aron ato nga madungog ug ato nga madawat kanang pasalig sa Dios nga mag-uban siya kanato kanunay. Kana lang palihog manindog. Nagato kami sa usa ka Dios samahan